Gihisgutan sa unang pagbasa ang hari nga mihari lang og 6 ka buwan aw 3 ka buwan ba to, 6, pila to, 6 aw 3. Unya nikuyog sad niya ang iyang mama nga gitawag sa dautan og binuhatan, ug mao to'y sinugdanan nga ang nasod sa Israel nabihag sa nasod ni Nabucodonosor tos Babylonia, og purting grabiha sa ilang pag-antos. Naguba pa gyud ang templo, nabihag ang mga lig-on nga mga sundao, og nagunob gyud ang gingharian sa Israel, ngano man kay ang mihari mao man ang dautan nga hari. Kumusta man ang atong Pilipinas karon? Ang naghari unsa man, buutan o dautan? Mailhan na nato ang buutan nga hari kay lig-on ang baruganan niya, lig-on sad ang atong nasod. Sama aning unang pagbasa, mura ra gid silag gipapha. Libutan sila, way resistance. Pagsud gyud hari nga si Nabucodonosor, ni ampo dayon sila, ila dayong gisurrender ang ilang baruganan, ang ilang Ginoo, apil na ang tanan nilang katawhan. Ang atong nasod karon murag daog-daog sa kahigayunan o sa sitwasyon. Dali kay tang matumba sa atong mga baruganan, labi ng atong mga leaders. Mao na i kuan nato, daygo nato ang baruganan sa pipila nato ka mga leaders sa nasod, sa gobyerno, nga lig-on og baruganan nga bisag mapriso di gyud mausab ang baruganan, labi na gyud baruganan batok sa korupsyon, batok sa mga inhustisya, batok sa mga illegal nga mga buhat sa atong katilingban. Mohisgot tag pipila, ambot nausab ba ang baruganan ni Pastor Apollo Quiboloy? Nausab ang iyang baruganan? Giguba man tong iyang kingdom nya, gipriso siya karon. Ni surrender ba siya sa iyang baruganan? Nakadungog mo? Oh, so check siya, lig-on siya baruganan. Si kuan, ang mga dilaw, mga katubang mga yellow sa una, lig-on bag baruganan? Sige man to sila rallies una nga "Marcos kawatan, Marcos diktador, never again, never again." Karon nausab ba ilang baruganan o wa? Tan-aw nako, nausab kay wa naman sila mag-rally against sa Marcos na kadto untang kawat sa una sa administrasyon ni Marcos Sr. Gamay ra ka ito, mura tog sinsiyo ikumparar sa nawa arong kwarta kaning panahon sa administrasyon ni Marcos Jr. Dili ko moingon nga siya'y nangawat, pero tungod kay siya may hari nato, siya gyud obligado nga mosulbad ani nya. Mura mag napasagdan, trillions man. Sa una ang iyang papa millions ra man to, ambot niabot ba katog billion, murag million ra to. Karon trillions man. Nausab sad ang baruganan sa mga yellow hastas mga pink. Kumusta man ang baruganan sa mga Duterte, ni Rodrigo Duterte, Sara Duterte, iyang mga igsuon og iyang mga gitawag natog DDS, diehard Duterte supporters? Nangausab ilang baruganan, labi na gyud ang mga leaders? Akong tan-aw, murag wa mausab. Napriso si President Duterte ron dito sa Dahig, more than one year na. Wa gyud mausab ang iyang baruganan. Nga niingon siya, "Way jurisdiction ang ICC aning akong kaso." Nya si Sara Duterte, atong vice presidente, giatake na gid siya maayo, left and right, top and bottom, hapit tanan nga mga dagko nga mga politicians karon nag-unite na against niya. Mo-smile ra gyud siya. Gwapa lang gyapon tan-awon. Wa gyuy usa ninyo dinhi makatupong sa kagwapa sa atong vice presidente tingali, no? Ilinga imong tupad ina katupong ka sa atong vice presidente. Ang ako untang ma-imagine ba kana bitang atakihon kag maayo, i-bash ka sa social media, kaso nimo nagpatong-patong, di apay impeachment, di apay mga suod nimo sa una nga karon ni kontra na nimo. Ang ako jung ma-imagine nga makita na kong naong sa atong vice presidente nga haggard ba, kanang haggard, way tug, unya guol kaayo, nya magsigig ingon, "Tabangi ko ninyo, tabangi ko ninyo." Na-touch kay ko sa gibalita nga kadtong gipamusil nga mga estudyante didto sa Leyte, ang biktima ato ang ginikanan. Ni padag mensahe sa social media man tingali to or diinto niya gi-address nga bisag tawagan lang ni unta ni BP Sara, igo na namo nga makabati mi siyang tingog, kay pertigid nila nang yung bugata sa ilang gibati. Wa man sila mangandoy nga makabati sila sa tingog ni President Bongbong Marcos. Nya si Romualdez, atong speaker, taga Leyte man gina, iya man ang baluarte diya. Wa man sa sila maingon nga mutawag unta namo si former Speaker Romualdez. Ang ilang gipangandoy nga mutawag unta bisag tingog lang sa vice presidente nga mangumusta namo. Ang resulta, matud pas balita, alas 5 buntag niabot si BP Sara didto sa balay sa namatyan o gibisita niya ang usa alas 5 buntag niya, ang lain na sang namatay iyang gibisita og alas 6 sa buntag, personal nga gibisita. Way kahadlok niya, naa ang iyang gugma, mausad ang iyang gibuhat didto adto ni Rene sa tingan ato katong player nga taga Agusan del Sur. Bisita gyapon siya, naa siya time to console. Kana bang mga leader nga naay time to console the members, lig-o nagbaruganan, lisod na eh ingon ana, kay moingon man jud ka, muadto ka didto nga kon ako gani diri, kabuang naman gani kog atiman ana ba. Sa una, dito pa ko sa San Vicente nga parokya, sobra 20 ka mga parishes and communities nga naghimo dito og special collections in my 6 years, mga special collections niya. Ang project sa nato dito 40 sa giyong daghana, gapunga-punga tag atiman gani, nagdam kay ko dinhig 70 million nga utang, sige pa man tagbayad ana karon. Niya ang nahibudngan dito sa mag kuan kanang mo mission appeal, di man jud ko mo balibad, i-arrange raman. Hapit kada buwan naagi mo mission appeal nga parokya. Unang hibong sila, "Padre, daghan man kanagong ini kadungog nila dito." Mag mission appeal sila nya, mingon sila, "Nagkinahanglan lagi mi ani mga 500,000." Nya inig human na nilang sulti ana, inig announce na nako sa panginahanglan dito nga nagkinahanglan tag 20 million, nagkinahanglan tag 5 million, apatay bayronon nga 3 million. Moingon ko sila ighuman, "Huy pader, uy, wa ra man dinis kumingking ang among panginahanglan. Unya, nganong nidawat pa man kanamo?" Nana. Kamo ba, og wa na mo'y bugas sa inyo, nya wa na mo'y hapit kaon, na pagid mo'y utang, mopalit pa ka mo raffle ticket? Na, wa na, nagkabuang nagtubag. Kana bang usahay manggod, kon kana bitang huyang ta nga pagkatao, huyang atong pagtuo, dali kay tang ma-attract sa atong kaugalingong panginahanglan. Nya din ata kakita sa panginahanglan sa uban. Mao na ron ang kahuyangan sa atong mga pipila ka mga government leaders. Nanginahanglan sila kwarta. Yes, kita tanan mga Pilipinos, nanginahanglan kitag kwarta. Kitang tanan, hasta ako. Pero nganong nangawat man sila aron lang gyud i-satisfy ang ilang panginahanglan sa kwarta? Wa sila maghuna-huna unsay bation sa labing ubos nga mga Pilipinos. Nganong nangawat man sila? Dili ra ba ginagmay, dinagko, trillions. Atong kapwa Pilipino, atong kawatan, may ta sila. Ako, mas mudaig pa ko ana tingaling kanang unsa nang lugar diha nga kana bitang mga seaman nga magbiyahe niya, unsay tawag ana kanang mukatkat sa barko, kanang tuli, pirata. Mas maayo pa ng mga pirata kay ang ilang kawatan ang muagi kanang dili taga-ila. Kita, ang atong mga opisyal sa gobyerno, ang gikawatan ang mismo nilang kauban sa nasod, ilang kadugo, kapwa Pilipino, gikawatan mga pobre, mga estudyante, wa nay klarong classrooms, mga farmers, wa nay klarong farm to market roads o mga fertilizers o mga equipments. Ang atong mga sapa o mga dagat, wa nay klarong flood water control, mao nang gipangbaha na ta. Ang ato mga masakiton, ilang gikawatan pinaagi anang pagpanguha anang kwartas PhilHealth. Di maluoy, naratol sa ilang panginahanglan. Pareha aning hari dinhi sa atong unang pagbasa nga si unsa ni Joaquin or Joaquin ug ang iyang mama nga ginganlag Nehusta. Ang ilang panginahanglan, ang ilang kahadlok maunsa sila, ilang gisurrender diretso ngadto sa hari na apil intawog kabihag ang tanang mga tawo nga under nila nga wa gid unta to mo surrender kay doon naman to'y 7,000 nga mga isog nga sundao, pero naapil kay ang ilang hari og ilang rayna ni surrender naman og naguba ang ilang templo, nawagtang ang ilang place of worship tungod sa mga leaders nga huyang. Mao na si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, "Dili tanan mag-ingon nako, 'Ginoo, Ginoo,' makasulod sa gingharian sa langit. Dili sa tanan nga magsigig ingon ang mamatay nang dahil sayo, di barong pagyod nga di ana-ana pagyod didto, mo contempt pagyod nimo kung dili ka moanas imong kamot inigkantas bayang magiliw kuno." Unya mga kawatan day kaing dagko sa atong nasod. Ang mamatay nang dahil sayo, sila di ay mo'y nipatay sa atong nasod. Di barong pagyod na sila. Mas mudaig pa ko aning ni squatter area nga hapit way balay nya, manglabni anang pitaka nya, mudagan nya, mutago dayon, sunod semana na sad manglabni. Kana sila di barong naglingkod, mga tahor kay tanan, mga tinahod, honorable ang tawag, honorable, honorable, pero they did not honor the flag of the Philippines. They did not honor, they do not honor the sovereignty, and worst, they do not honor our constitution. Di na sila daghan, pero mao na ron sila nagkupot sa gahom, mga way baruganan. Lupig ta sa ubang nasod nga ilag yung yak-an og pakamatyan ang ilang prinsipyo, ang ilang soberenya. Look at Japan, look at Singapore. Ang karon, Vietnam is rising very fast. Thailand ug uban pa. Korea. Moingon ta, "Oh, sayop man na sila, pader. Oh, pader, di man na sila Katoliko." Oh, sige, dili Katoliko. Sige, ingnon nato ang Iglesia ni Cristo dili Katoliko. Pero tanawa karon, kapila na sila nagrally against transparency, against aning corruption. Nya karon gihulga sila nga gunobo na sad kuno ang ilang sa tingan to katong ilang pinakadako nga sentro dito sa Quezon City to am nang ilang nang center nila, murag og sa ato pa na dinhi, murag sa may ato ni katedral. Oh, gunobon ko no. Yan, unsa may gitubag sa mga Iglesia ni Cristo? In relation to this kaning panghulga sa gobyerno nga lusubin sila, pareha kuno atong KOJC dito sa Davao nga gibungkag nila ni General Torre. Ah, di pa man to tingi siya general. Ah, general na ba to siya? Ang ilang tubag, dingon sila, "We act as one body. Kung ang usa masakitan, kaming tanan masakitan. We will act as one." Barog sila, ligon. Prisuha ming tanan, patya ming tanan, kaming tanan. Pero di gyud mi mo-submit sa among gibarugan nga duna gyud dagkong kawat nga nahitabo sa atong nasod. Kung ato ning i-relate sa atong pagtuo, mga igsuon nga Katoliko, kining sala. Lingiay mong tupad ing na lig-on ka batok sa sala. Ako ra ba kanang mangumpisal nako? Ako ginang koreksyonan. Dayog ingon, "Pader, nakakumpisal ko, akong last confession atong niaging tuig. No, sa may imong mga sala?" Ah, kuan, Pader, di man kita kapugong, makapamalikas kita, di man gina mapugngan, makapamakakta, di gina kapugngan, makatanaw tag mga laway, ana, di gyud kapugngan, Pader, usahay masuko ta, di kapugngan, Pader, usahay. Naku, hunong sagod, hunong sagod. Mangumpisal ka? Siya, oh, naku, nganong sige makaingon di mapugngan? Unsa man dito mong anong imong pangumpisal? Ay na lang pangumpisal ug moangkon ka ng daan, pildi naman kandaan sa sala. Pag ingon nimong di man gyud mapugngan, di man gyud malikayan, di man gyud mapugngan, imo naman gi-justify daan ang sala. Grabihan nimo, no? Nya ni up ni duol kas Ginoo nga way sala. Ni duol ka sa sakramento nga makawagtang og sala. Nya nag-ingon na kadaan di man gyud mapugngan. Mura ra sad kag leader sa Blue Ribbon Committee nga mao'y mo imbestigar kunuhay sa mga anomaliyas gobyerno niya, mga di man gyud kapugngan, mangawat man gyud ta, di man gyud kapugngan, pero maghiring-hiring lang ta, pero di man gyud kapugngan, mangawat man gyud ta, di man gyud kapugngan, makorupsyon man gyud ta. Mura sa kag naas NBI na kunuhay investigator niya, di man gyud kapugngan, di man gyud masakpan ang mga dagko, di man gyud kapugngan, kanilang mga gagmay mo'y atong prisohon, kanilang mga gagmay mo'y atong lutoson, di man gyud na kapugngan, nga di man gyud na mapiog nato na mga dagko. Ni surrender na kadaan isip investigator. Ay na lang pag-imbestigar, ayaw na lang pag-apil-apil diya mo nang kana rong atong gagunit ana rong atong kaning kuan kunuhay impeachment court. Kadaghanan ana nila dunay mga kaso nga gi-accuse po sila, wa imbestigahi. Kasagaran sa atong Congress nga nag-impeach sa atong vice presidente, gisulti na na sa daghang mga accusations nga wa imbestigahi nga sila usab ni participate ngadto sa corruption sa flood control ug uban pang mga corruptions. Daghan kaya ng mga congressman katong 250 kapin nga mipirma sa impeachment ni VP Sara didto sa Congress, daghan adto nila gi nanana sa social media, gi proklamar man gyud na ni Ping Lacson, Senador Ping Lacson, nga naay 60 kapin nga nag mga gitawag lag kung sa tingaton lang kontratista nga mga congressman nga kontraktor sa kuno, pero wa imbestigahi. Sa Senado sad kana sila sa Erwin Tulfo na mention ba yan na Erwin Tulfo, Vicente Sotto, uban pa diha na mention man na sila nga gitagaan na sila mga malita atong 18 Marines, wa imbestigahi. Si VP Sara giimbestigahan na ng iyang kuan kay doon na sa ni-mention niya kadto sila si Madriaga o ni-mention niya mo giimbestigahan dayon, pero di ay gi-mention sa 18 Marines, gi-mention pa ni Zaldy Co, gi-mention pa ni Guteza, wa imbestigahi. Unsa may tawag ani mo na gitawag og selective justice og di man gyud kapugngan, di man ta kapiog anang mga kuan ana ba, compromising mo na. Ningon si Jesus, "Nagsige mog ingon ako, 'Ginoo, Ginoo,' pero wa ninyo praktisa ang akong mga pulong, mura mog taong buang-buang nga nagtukod sa inyong balay dihasbas nga inig-igo sa bagyong Tino, paphamong tanan. Pero kadtong balay nga gitukod gyud bato, bisag damagan patos bagyong Tino, katong baha nga kusog kaayo." Mubarog dito nga lig-on. Nay balay diri dapita sa may basak man tingali na dapita o pado bagal nga ba na. Kato bang nasa taliwa sapa nga ang sapa kusog ay diri agis pikas, kanang sapa bas gimbal na niguba sad sa atong yaning Virginia. Naagi na atong katong naitindahan kanang dapis dan mo to sa nangguana nga makita gid nimo pag humas ko bang ang gapno di ay agi diri, siya gid na mura sa nataliwa siya sa dako kay suog sa sapa, pero pagkasunod adlaw naninda na sad siya. Ngano? Namingaw ang tanan, nangaguba sa Virginia, guba, pero siya pagkaugma naninda lang gyapon. Ngano man? Lig-on siya og paril, iyang kuanandaan, iyang gipanagan-an ug wa siya masod sa tubig. Diri ras agi kilid ang tubig. Ang iyang balay wa gyud mabanlas kay lig-on iyang gilig-onan. Og ang lig-on nga tao, matod pa ni Kristo, kanang maminaw og magtuman sa akong mga pulong. Nakabati ba mo nga naatay project dinhi? Nakabati mo? Nya nakabati sad mo nga naa patay daghang raffle tickets? Ang pangutana, mopalit ba mo? Ah, very good. Ang sunod pangutana, mamaligya ba mo? Ah, kana. Kutob ra na ron July 25. Ang atong halin as of yesterday, 29,052 ka raffle tickets. Ah, pakpakta. Kuwangan na lang tag mga 100 o 220,000 ka raffle tickets. Igbabaligya. Ang uban ang utkot kataghan pa ana uy. Ana. Oh, bahala mo diha. Baligya lang. Sugo na sa Ginoo. Mulampos ba ta? Depende. Mailhan man na nimo og mulampos ba ta? Ngano man? Matukod og mahuman nato ang atong bell tower. No, atong bell tower karon sige patag trabaho nya di alang tay giuna diri sa kuan para sa atong pista. Unahon na nato mga make up diha sa mga gubaon nato, gubaong atop, gubaon nga ceiling, gubaon nga mga flooring, gubaon ato lang sa gi-make up make upan haron inig sa ulog nato sa pista dili kayo law-ay tanawon. Kabantay mo diha, murag ni harag hayag-hayag ang atubangan. Okay, para sa ninyo gud moadto mo party, unsa may inyong buhaton? Ang inyong balay inyong limpyuhan o ang inyong naong inyong limpyuhan? Moadto mo sa party ba? Ang naong, bahala na ng balay usa. Oh, na ang naong sa nato di nato na limpyuhan. Bell tower, basig di na matkumpleto gyud inig pista, pero nga tong Adoration Chapel naning kamot ta nga mablesingan inig pista. Nya ang atong CR nga bag-o murag di pa na mahumag pista, kana sa atong Bota Pumero nga Walk of Apostles murag di sa na mahuman nya, oh, di gina mahuman. Layo pa man kayo. Nya ang ato sang mga lingkuranan nga gipangandoy nga ilisa nato ni atong lingkuranan di pa sa mahuman karon. Pero og inyong paliton ang mga raffle tickets karon, hotdon ang palit, enough na na nga mohuman aning tanan. Enough na mo na. Pakamatyan tani, baligya pa more, palit pa more. Nya wa gani mo ikapalit, hala, ibaligya ang inyong mga balay, inyong mga sakyanan, ipalit aron inig abot na gid sa saktong panahon nga mahurot na ning tanang tickets next year. Uy, paminaw mo eh. Next year bag-o na tag lingkuranan na natay Walk of Apostles, bag-o na tag CR. Ah, lagi next year lagi. Nya mamatay mo, anak mo diri, lakaw mo dito, ah, 12 ka apostolis mo bendisyon ninyo eh. Nya labi na inigbutang dito igtan-aw sa mga apostolis, makita man na nila nakalakra gid sa imong lungon sa ibabaw nga 20 ka stubs ang imong nabaligya. Ingon na mga apostol, di tani balibaran eh. Nga mga Sister Florence, tuan na to dito. Ambot kas Bishop Bataklan. Nipalit ba ka tog raffle ticket? Uy, si Bishop Bataklan, pinaka-faithful na mo attend dito sa kapilinya. Kaadlaw ng kapilinya, sukad pagtukod ana, hangtod karong namatay na siya. Di gyud na siya mo pakyas kada 13th of the month. Bisag nag-wheelchair na siya, tuwa gyud siya didto. Mao na di gyud to balibara ni Mama Mary. Lupig tang Bishop Bataclan. Kita wa pati siguro. Mao na aron makasiguro ta, palit pa more. Oy, unsaon di pagpalit? Ato lang mong pahinumduman, ha. Unsaon pagpalit? Available ang atong bank account, GCash account, o ang atong Kwarta Padala. Sunda lang gyud ang atong mga details nga atong ipakita dinhi nya. Palit sad mo dinhi sa atong mga palibot og naroy daghang gasuroy-suroy. Ana lang palit. Nya ang ako sang kaning YouTube channel, suportahin ninyo, dako kay ning ikatabang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios og sa paghatag og income sang gamay dinhi sa ato. Sige ba mo anig view, like, share? No, kani Padriciano Ubod naa ni 295,000 ka subscribers. Ah, ginagmay pa lang na pero dako na na eh. Lisod man kay tao sa una og duha ka subscriber, karon 295,000. Praise the Lord kay na, di ba?